So hey guys, it's me, it's Lorenelle, and welcome back to my channel. So pila na ta ka buwan wala nag-vlog. So mo niya tong comeback ang family vlog. So nadiri si Aying, ya si Lona, si Oscar City. Eh, dapat kayo. Si Lona, si Ate Kati, si Ate Joy, si Lona, si Kasi, si Shere. Oh, so ayun guys, namin dire sa gito yung DAANBANTAYAN. Then nagkuhan rami dire, naligo niya. Napad yung bagyong bagyo. Nay bagyo, basta nay bagyo. So yun guys, mangaon sa tabangaon. Bye bye. So, ba niya mo ang room karon double deck na siya. May kadungdong ka. Tara na. Mag-inis akong shirt. Asan ito itong bag? Tara. So, guys, ba niya mo ang room tour. Quick room tour. Bracelet? Asa man? Dili na ko. So, namin duha ka double deck dere. Double deck. So, kami na magsigok. 8 mami kabuhok. So, kami na bahala magsigok. Wala na, bilhin. Then, naami minimalist nga background rin. Nindo tao, inan. So, yun guys. Wala siya ni zoom na ulo. Uy, ano naman siya ni kuanak ko? Ha? Anong blur man niya? Sila blur, uy, wala na mag-focus. I-press. Ayun, lang sa pwede na siya. Dara. So, yun guys. Mamalit may of ice. Mag-shower mo dahil, ha? Shower. Uy! Uy! Hindi pa mo maligo. So, mamalit tag ice ron. Hindi na naman. Ka-zoom ba na siya na rin? Ay, zoom di kayo? Or doon, dyan kayo akong naong. Dako. Ha? Ay, kayo mo. Lagi may mask. Pwede rin. Wala yung mask. Balik. Wala yung mask. Wala yung mask. Sorry for that. Ow? Mask. Ha? Okay, na ako mask na. So guys, mamalit na taog ice dire. Uy, dali-dali pa ko. Dali uy, kiga ulan, kiguwa. Patay ang kamera. Asa man to? At bang daw. So guys, babalik lang kami. Patay pa. Guys, So guys, kailangan na natin lumakbo kasi wala tayong payong. Asa man tapid? ay kapilya, unahan. Unahan pa. Ay dito ay, may tindahan. Adara. Uy, gusto mo naman ko. So babalik kami kay nag-ulan. Namilis lang ko na lang kuya ba kay nagkuan. Kabalik na tuog ka? Ang saan ganyan tawag ganite? Ang saan tawag ganito? Paddleboard? Ah.
Well, basis sa nagbumba nga to. Basis sa sila direct paload, oh. Ha? Kasi lagi ba? Kuha, paddleboard. Kala ba magbarog ka, magbugsay-bugsay ka? 907. Dili siya kahoy na? Di, eh. Kung saan man ay Code. code para? Para makakuha ang price. Example, pwede load. Para, gano'n nakakuha mo ng price? Nakakita sa ko. Baka itong... Ah, ito mga gagmay. Yo guys! We are here! Okay. So hi guys, time check na to kay mga 4 kapit and chilling like a villain to the look, feel ko blur. Sikas. Nasa daw. Ay, kaya huwag sumabi na kung sa inaakoy. Salad. Salad. Oh. Yan sa kaga-intro? Ha? Yan sa kaga-intro sa balay? Dito. Nana dito. Ay, ako. So, may panagsarap yan ni. So guys, magsalad sa taron. O sana oras din. So, mga hindi ko rela sa 4 na. Mga 3. Nagsalad namin yan. Naligo na. Feel ako, di ko maligo. Yan, naayos sa kasi Ate Kate. Dagko ako niyo mga baso. Ito na ta. Nagbagyo, magod. Bagyo. Nato si Lona dito. Lona. Kita, ganun dito yung kita na. Kailagot. Ba't lang? Pila ko yun eh. Tawag na to. Dali na sa kumpon. So guys, mag-snack sa kan. Uy, gusto ay. Alas 4 naman sa snack. Ayam. Basa-basa. So wala pa dyan. Pila ko, di lang ang guru. Sorry ko yun. So magkawin sa tao. Hi guys, so time check na to karon kay 8:26. So 8:26 na and plano ta na mo maligo gabi pero perting bugnawa. Perting bugnawa sa dawa manggawas ta. Kuyag na ko si Lona. Kuyag na to si Lona. Ah, diba? Manggawas ta. Wait lang. Okay, dalawa no. Hangin kayo. Langit na ulit. Huwag na ulit kayo. Hangin ko? Ada siya ganan ako hangin pero Ay, naradiriyangan. Sound good. Cheers! Tuan man ni kanang sponsored by Bango ng upan eh. Bango ng... Good morning sa inyo! Okay, so hi guys. Good morning. So karon kay time check sa ta. 7-11. 7-11 na ta. Day 2 na ta na to sa DAANBANTAYAN. So, 7-11. So, manginom tag tubig kay tugnaw. Tugnaw. Ano ta? Oh! Tugnaw tayo. Kita? Hindi man makita. Hayan. Para. Oh, mga lurin. Man na. Pag naman ganyan ang tao sa day, salit lang. Gaway. Subog na gyud ko lang. Panere. Ang hangin.
So yun guys, wala man tayo kuan ron ka lang. So tawagan ng para sa tawagan ng kito. So wala tayo termos. Kito. So mga pizza taron kay super tugnaw mo kayo. Ah, sorry pa sila. Ang sa'yo naani ninyo ang tote? Kasag. So mga sa tawa magkape. Ay. Kasi na. Uy. Kasi na. Sige. Ako lang siya. Good morning. So, nanata sa Dalampasigan, char. Nanata sa dagat niya. Layo kayo ang tubig, oh. Gabi, nato siya diri. Yan, naabot na siya diri. Tara. Ay, sorry. Si Cassie ay. Ha? Ala, lang ba? Si Lona. Picture ta ka rin. So nata dire oh. Ya layo na kayo atong stayhan. Daray mo na ya. Layo kayo siya sa dagat. Kuan man ron unsa nang tawagan ng Hunas? Hunas? Hunas, so Hunas. Oy. Wait lang kaya. Higot sa higot sa camera. Uy, ayaw na ako kuan ha. Oh, layo ano? Mo ni siya, layo na uy. Mara siya artificial grass. No? Mini-trap po. Mara siya artificial grass. Grass? Grass. Apil na wala. Pero, Moni, dara. Nandito sa bamboo forest. Sakto ba? Tara si Aye. Padong na may ulit. Ulit na bitaw. Midaro? So, ano ang bamboo forest? There is sa Medellin. Naatay ko andiri. Selfie ta sa Winnie the Pooh. Coco. Si Coco. Rita. Si Mickey Mouse. Ya, si Mulan. Mulan ato, Mulan. Mulan. Dara Mulan. Batay?
See you. Hello guys. See you. See you. See you. Wala, lubat. I wanna dance.